Mayong gabi sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Romans chapter 15 verse 1 hangtod sa verse 3. Roma kapitulo 15 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3. Ang giingon dinhi: mao nga kita nga mga lig-on kinahanglan nga magpailob sa kahuyangon sa mga huyang ug dili aron maghatag og kalipay sa atong mga kaugalingon. Matag usa ka nato kinahanglang muhatag og kalipay sa iyang isig ka tawo alang sa iyang kaayuhan ngadto sa ikalig-on niya. Tungod kay si Kristo man wala naghatag og kalipay sa iyang kaugalingon kundili sama sa nahasulat, ang mga pagtamay sa mga nagtamay kanimo na hulog ngari kanako. May the Lord bless the proclamation or the short meditation of His Word tonight. Doon nagyoy mga tao, mga kaigsuunan, nga gidihugan sa Ginoo og katakos nga mutabang sa uban ug mupalig-on sa uban. So, dunay mga tawo nga nagproblema kayo, dunay mga kalibog sa kinabuhi, nanginahanglan og kalamdag, nanginahanglan og pagiya, nianang mga matang sa mga tawo sila muduol gayod. Kumikan kay nasayod sila nga kung mupatambag sila nianang tawhana, makaangkon sila og kalamdag, makaangkon sila og pagiya. Matag usa kanato nanginahanglan gayod nianang matang nga mga tawo nga mulamdag, mugiya kanato, mu encourage kanato, mu sympathize kanato. Gumikan kay dunay mga butang nga dili nato masabtan sa sermon, dunay mga butang nga dili kayo mapasabot sa libro, kay nanginahanglan yun og actual nga igsuon diha sa Ginoo nga mo sympathize kanato, nga musabot kanato, muhatag kanato og lamdag og pagiya. Ug wala nay lain pang ministry dinhi sa kalibutan nga bililhon gayud kaayo sa nga tanan kaysa sa ministry of encouragement, ministry of sympathy, and ministry of edification. Gumikan kay kana nga ministry, musulod kana sa kinabuhi sa usa ka tawo sa takna nga gikinahanglan gayud kaayo in the darkest moment of people. The sympathizers, ang mga giya, ang mga muhatag og kalamdag, mu salbar sa kinabuhi niya ng tawhana, kay posible nga madestroy, malaglag kung walay guidance nga madawat gikan sa concerned or sympathetic nga igsuon. The good news mga kaigsuonan is that matag usa kanato pwedeng mutubo diha sa pulong sa Ginoo. Matag usa kanato pwedeng mahimong galamiton sa Ginoo aron makatabang sa uban ug muhatag og kalamdag sa uban. Mahimong sympathetic, mahimong mutambag, muhatag og giya mga kaigsuonan. Ug unsaon man nga mahitabo kini kanato kung kita mutubo sa pulong sa Ginoo. The more word of God nga atong madawat, the more nga mutubo kita sa katakos nga mahimong galamiton sa uban, mutambag sa uban ug mulamdag sa uban. And as we meditate upon the word of God, kinahanglan nga atong makita kanunay ang himaya sa atong Ginoong Hesukristo, because He is the friend that sticks closer than a brother. Wala na'y makatupong pa sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang higala sa mga makasasala, siya ang higala sa mga katawhan, and if we come to Him, doon na gayoy sigurado nga simpatiya, doon ay sigurado nga gugma nga iyang ipakita kanato. So when we meditate upon the Word of God, kinahanglan nga atong pangitaon ang hulagway, ang dagway sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa, hinaot nga imo kaming patubuon ug hatagan nimo kami og katakos. Mutubo kami sa among pagsabot sa imong pulong, pagpamalandong sa imong pulong, and as we are blessed by the study of your word, by the meditation of your word, kami usab mahimong galamiton alang sa uban. Bisan pa sa among pag-ampo karon, hinaot o Dios nga ang pag-ampo namo pinasikad sa balaang kasulatan.
what we understand, the promises that we receive from your word. Mo kini among ibungat kanimo diha sa mga pagampo. Salamat o Dios. This we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.